Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming, coming again, coming again. Mayong buntag mga igsoon, malipayon nga adlaw nga ipapahulay, and then nangangatak na sa kabuntagon adlaw nga Sabado, and then mao kini ang adlaw pagisad sa Ginoo nga gisulti sa Ginoo nga iyang pahinumduman diin kita magapahulay sa tanan nato mga bulaton o samtang kita nga nagapahulay ni adlaw Sabado nga mao ang adlaw nga ikapito nga mao ang timaan sa Dios kanato o sa Dios mo'y timaan sa Dios o kanato. So malas itong mabasa sa Ezekiel 20 versikulo 20. Then ihatag kini sa Dios kanato nga din mo kini nagpamatuod nga kita nakaila sa Dios o atong higugma ang Dios tungod kay ato man siya itumanan sa iyang mga sugo. Adlaw Sabado, yung kabantagon atong ipasalamatan ang Diyos rin dito kita sa kapamandong siyang polo. Atong mabasa din sa balaan na kasulatan sa Hebrehanon Kapitulo Hebrehanon Kapitulo 8 versikulo 10 naging kay mo kini ang pakigsaad nga akong paghimong uban sa katawhan sa Israel. Tapos niya itong mga nawa nagaingon ang Ginoo. Ibutang ko ang akong mga sugo sa sulod sa akong mga salubon. Ibutang ko ang akong mga sugo sulod sa ilang mga salabutan o isulat ko kini diha sa ilang mga kasing-kasing. Ako nga sa pagbasa mga igsoon sa Hebrehanon Kapitulo 8 versikulo 10 kay mao kini ang pakigisaad nga akong paghimon uban sa katawhan sa Israel. Tapos niadtong mga adlaw nagaingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga sugo sa sulod sa ilang mga salabutan o ibutang ko kini diha o isulat ko kini diha sa ilang mga kasing-kasing o ako mahimong ilang Diyos o sila mahimong akong katawhan. Sa Digson, sa diha nga kita masulatan na sa sugo din sa atong kasing-kasing mahimo na nga kita iyan na sa Diyos. Sumala sa itong nabasa din sa Hebrehanon Kapitulo 8 versikulo 10 nga nagingon siya nga og ako mahimong ilang Diyos og sila mahimong akong katawhan. Sa diha nga kita nakadawat na niya sugo sa Diyos
nga gisulat nga gibutang sa atong salabutan o gisulat kini sa atong kasing-kasing. Ini sa pagpadayon igsoon, samtang kita nga nasulatan na sa Ginoo, sa Dios, di sa atong kasing-kasing, adunay basahon usab aduna na say basahon din sa Isaias kapitulo 51 versikulo 7 managingon, patalinghog kalako kamo nga nagapanghibalo sa kamatuoran. Ang katawhan sa kang kinsang kasing-kasing ana ang akong kasuguan. Ayaw kahadloki ang pagtamay sa mga tao ni magaluya kamo tungod sa ilang mga pagbiyay-biyay. Sa likod igsoon, balik mo na ko sa pagbasa, Isaiah 51 versikulo 7, nagingon, patalinghog kanako kamo nga nagapanghibalo sa kamatuoran. Ang katawhan sa kang kinsang kasing-kasing ana ang akong kasuguan. Ayaw ninyo kadloki ang pagtamay sa mga tao ni magaluya kamo tungod sa ilang mga pagbiyay-biyay. Tawag ko sa pagbasa igsoon, patalingog kanako kamo nga nagapanghibalo sa pagkamatarong. Ang katawhan sa kang kinsang kasing-kasing ana ang akong kasuguan. Matod pa sa Diyos, ini sa Isaiah 51 versikulo 7, kadtong mga tao nga ana-ana ang kasuguan sa ilang kasing-kasing, dili sila magkaluya. Dili sila maluyat tungod sa mga pagbiyay-biyay nausab sa mga tao nga walay kasuguan sa ilang kasing-kasing. Ano man, mabot ang panahon nga ang mga tao nga walay kasuguan sa ilang kasing-kasing magbiyay-biyay niya itong mga tao adunay kasuguan diya silang kasing-kasing. Tungod kay nagtuo sila nga ang kasuguan sa Diyos magihatag sa Diyos kaniadto pa sa pagbuhat sa kalibutan kining napuno kasugo ana-ana, no? Tungod kay human sa pagbuhat sa kalibutan sa Diyos, ang Diyos may pahulay man sa ikapito adlaw, no? O nahimot. So kining kasuguan sa Diyos ana-ana daan o kini iyang gisulat kini sa papan nga bato. O abot pagi ang panahon nga gisulat na kini sa ato kasing-kasing. Nga din ato kining higugmaon o mahalon ang iyang mga sugo. Matod panigin ng Isos sa Juan 14:15 nga nangingon, kung nahigugma kamo kanak, tumana ang akong mga sugo. Mayong buntag, ison, malipayong adlaw.